Bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga bisti diha sa hawak, ug dagkuti ang inyong mga suga. Samag mga sulugoon nga nagulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya o inigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan. Bulangan kadtong mga sulugoon nga nakaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw o nangandam. Sultihan ko kamo nga magpakos siya, palingkuron sila sa kananan o silbihan niya. Upulahan sila kung ikaplagan siya nga andam. Bisan kung muabot siya sa tungang gabi o kadlaw na. Uktiman kini, kung nahibalo pa ang tagbalay, kanus-a moabot ang kawatan, dili ngayon siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Usa, kamuusap, kinahanglan mangandam, kaya anak sa tawo, muabot sa oras nga wala ninyo paabuta. Mga igsuon ang maayong balita sa atong Ginoo. O Kristo. Palihog maglingkod o sa dili panako basahon. Sa mapausa pa, mayong gabi kaninyong tanan. Mayong gabi isa. Gikan sa San Vicente Chapel, ang amo ang paisubo sa pamilya ni Letecia Tata Talyat sa tibuok niyang banay sa nagkalain-laing lugar ng Henry aron pag duyog sa tuwang silingan nga ni panaw na ning kalibutana. Ang amo ang paisubo sa pamilya, ang amo ang pag-ampo, hinaot-unta nga makahatag ug makatabang na may medyo magaan-gaan ang inyong mga gibatin karon. Akong basahon ang pamalandong gikan sa ato ang ebanghelyo, gikan sa Lucas. Sa atong ebanghelyo, kita gitawag ni Kristo sa pagpangandam. Kanunay, sama usab kini sa pagpangandam nato sa atong kaugalingon, kay wala kita makahibalo kung kanus-a moabot kanato kining gitawag nato nga kamatayon. Ang kamatayon dili angay kahadlukan. Tinuod, kadaghanan kanato mahadlok kung hapit na kini mahitabo kanato. Ang kamatayon kabahin sa atong tawhanong kinabuhi. Kitang mga tawo mamatay. Mao nga ang kamatayon dili nato kahadlukan. Ato kining atubangon, kay diha sa kamatayon makita nato ang kamahinungdanon sa kinabuhi sa tawo. O kita mismo wala masayod kung kanus-a kini moabot kanato. Mao nga kita gitawag sa pagpangandam kanunay. Ang importante nga puy-an nato ang atong kinabuhi inubanan sa tugma sa Dios. Ug nga ang atong pagkinabuhi dinhi sa yuta nga nahisubay diha sa kinabuhi ni Kristo. Ang kinabuhing Kristohanon makita diha sa atong pagpuyo sa atong katilingban, sa atong pagpakigambigit, sa atong isig kaingon.